Duha ka man nagsuod nga gituhuan sa mga pulis nga mga tulisan nadakpan human milikay sa usa ka pulis checkpoint. Paraffin vest himuon sa patayng lawas sa gituhuan nga tulisan nga sakop sa akyat bahay gang kinsa nakigpinusilay sa mga pulis kagahapon. Dili pa konfirmado nga meningokoksemia ang namatian sa bata sa barangay Pulang Bato. Apan kabanay og mga silingan gipatumar og tambal batok sa maong sakit. Dili na ihatod sa ilang balay ang financial assistance sa mga bedridden senior citizens. Mahimo kining ipakubra pinaagi sa usab ka special power of attorney. Kapitolyo nagplano nga mamalit og satellite phones alang sa kalungsuran nga magamit panahon sa katalagman. Maayong hapon, Subo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga mabot ning atong tulumanon. Ihatod namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Managsuon nga giila sa mga pulis nga mga notadong tulisan na sikop dihang milikay sa usa ka police checkpoint. Mga armas ug bala nakuha gikan kanila. Andrea Patenya, sugin nini. Mipahimangno ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch Chief Inspector Romeo Santander sa mga tigsakay ug habal-habal nga mamili og mga drivers ug kung mahimo sa ilang mga suki musakay aron di mabiktima sa mga drivers nga tulisan. Nasikop sa CIB kagabi ang duha ka managsuong driver sa habal-habal nga nasayrang mga notadong tulisan sa dakbayan sa Subo. Sa inga na lang mga di man ginato mga pugnan niya kay wa man kay inon lang mode of transportation going sa inyong place, no? Sana mo lang, i-vigilant lang, ma'am. Tanawin ko ninyo ang mga itsura. Itsura lang. Kaya, siyempre, maski kung ano na mo, ma'am, inunta lang ako na sa i-prevent. Kaya mo siya kontak kung mga mabalik ko nang gihapon ko na sila. Nadakpan sila Noel ug Jerome Sabalia didto sa kalubihan Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City. Ang duha gikan milikay sa usa ka checkpoint sa Guadalupe Police Station. Nakit-an ang duha nga sakay niining duha ka mga motorsiklo nga pareho og plate number. Sinusurveillance namin. Hindi lang sinusurveillance, nag-conduct na kami nito ng mga operation pero hindi lang namin na-timingan. Nakuha gikan sa managsuon ang duha ka kalibre 45 nga pistola, usa ka kalibre 38 nga revolver ug mga bala. Gawa sa ilang mga kasong pagpanulis, gilantaw usab ang ilang pagkasakop sa usa ka gun for hire group tungod sa mga motor ug mga armas nga ilang gigamit. Gikatinga sa mga pulis ang mahalon nga mga armas ug bala nga ilang nakuha gikan sa managsuon. Ipasusi kini sa crime laboratory aron masuta kung nagamit kini sa ubang mga krimen. Ang indicator ko nung nakita ang ilang mga ammunition, ma'am, puros mga hardball. So, dili-dilingon nga kanabitaw refill. Ako'y kalimutan na ng mga armas, sir. Kaya wa magugat sinil og armas. Lapit lang siguro kung dala nila kay usara magud mong balay. Kitabangan ako sa plywood ako kitabangan. Diara mo ko sa gawas nga ni kalito ni gabot sila si sir. Ni papa mi lang. Napriso na ang managsuong sa balya ni atong 2004 tungod sa kasong homicide, samtang suspect usab ang duha sa pagpamusil ug gwardya karong tuiga. Nakigtagbo ang CIB sa mga nabiktima sa duha. Nanawagan usab sila sa mga nabiktima sa managsuon aron mupasaka og kaso sa mga dinakpan. Andrea Patenya, News 5. Gidunggab ang usa ka lalaki nga gingong nga lungog nga bayot ang iyang silingan. Patay ug wala na makabot sa ospital ang biktima. Ryan Sorote, sugin dinhi. Dead on arrival sa Talisay City District Hospital, ang tricycle driver nga si Rodrigo Pansoy, 25 anyo sa taga-Litmon poblasyon, human gidunggab sa iyang silingan. Ang pagpanungog sa biktima og bayot sa iyang silingan nga si Edwin Paran ang giingong hinungdan sa pagpanunggab. Wa makaanto si Paran sa kanunay nga pagbugal-bugal o pagpanapas sa biktima. Gamit kining 12 inches nga kitchen knife, gisong sa suspect ang kanunay nga nagsungog kaniya sa ilang balay o gidunggab.
daling nisibat ang suspect apan na corner kini sa mga residente o giturn over sa pulis. Baso sa kuan, pag-imbestigat sa itong mga kaubanan diri sad nga ang kini kuno doon na kuno sila karaang kuan, bikil. Kining samad og bukol sa wala nga ulo sa suspect ang ebidensya matud pa sa gingong pagpanapat sa biktima ni Pansoy. Matud pa sa suspect, gipuspusan siya og tubo sa biktima diyan nagkaaway sila human siya gisungog nga usa ka bayot. Pag meron kayo lang ang gitabagan ko at sumbag. Kunya, then sige lagi nyo, bayat ko ko na. Nagduduwa ang pamilyang Pansoy sa pagpasaka og sumbong batok sa suspect tungod sa kahadlok nga panimaslan sila. Magkuhan pa ko sa uban akong kuhan. Takop kung ako, ba nang ito. Pero makita siya ng justisya na. Oo, magkuhan pa ko. Ako pa yung kuhan na akong mga anak. Ryan Sorote, News 5. Paraffin test o ballistic exam himuon sa kapulisan sa patayng lawas ug armas sa usa ka giila sa pulis nga tulisan kinsa na enkwentro sa mga sakop sa theft and robbery section ug SWAT kagahapon. Ang test himuon aron pagwagtang sa pagduda sa pamilya nga walay nahitabong pinusilay. Andrea Patenya, Sugid Limi. Ipaubo sa paraffin test ang patayng lawas sa gituuhang tulisan nga napatay atul sa panag-engkwentro sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics sa Cebu City Police kagahapon. Ang lalaki na ilhan nga si Ferdinand Pasaan, 21 anyos. Gawa sa paraffin test, ipaubo sab sa ballistic examination ng armas ni ini aron mapamatud-an nga mipabutog yun sa iyang armas si Pasaan atul sa shootout. Matud pa anda mo atubang og investigasyon ang kapulisan sa higayon nga pasakaan sila og sumbong sa pamilyang Pasaan at tubangan sa Commission on Human Rights. Kay mao man ang ato ang kuan nga mag-complain sila kay normal na sila mag-complain kay nagis sa katon mag-complain. Mo ganing nato nga ato na ipa-ballistic examination para gid ibawa nato sa publiko na nakapabuto sila para dili ka mag-doubt sa kuan. Bisan og gihimakak sa inahan ni Pasaan nga tulisan iyang anak, gibarugan sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office nga kadaghan nang nalambigit sa pagpanulis ug sa mga kasong akyat bahay ang namatay. Ang ilagod trabaho na usahay ka ng mga alas 2, alas 3, munang ilahang kuan nang usahay magkwaliga sa mga usahay sa jeep, sakay. Usahay hapon, usahay gabi. Matod sa TRS, subsub ang ilang gihimo nga surveillance karon batok sa mga suspect, human kini gimando ni Cebu City Police Office Director Noli Romana. Sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat ug pagpanulis ang nahitabo karon sa dakbayan sa Subo, nga sagad mga biktima, mga langyaw. Gipangita pa sab sa kapulisan ang laing tulo ka kauban ni Pasaan nga nakaikyas atul sa panag-engkwentro kagahapon. Kahinumduman ang pundok ni Pasaan na sugatan sa mga nagpatrolya nga sakop sa TRS sa Dan Raman kagahapon. Gisita sila sa mga pulis tungod sa ilang gida nga mga itom nga trash bags apan giingong namusil dayon sila sa mga pulis. Mga sakop sa SWAT ang miresponde sa pagtawag sa mga pulis ug backup ug na corner si Pasaan ubos sa Raman Bridge, Barangay Zapatera samtang nakaikyas ang tulo. Andrea Patenya, News 5. Di pa tumar og tambal nga panagang batok sa sakit nga meningococemia ang pamilya ug mga silingan sa bata nga gikatahong namatay sa maong sakit. Jinky Barrio, Sugid Limi. Tuyong gibisita kaganiha sa mga sakop sa City Health Office ang panimay sa pamilyang Labaho dinhi sa sitio Manguyas, Barangay Pulang Bato aron pagsusi sa kahimtang sa ilang tagsa-tagsa kapanglawas. Kini human namatay ang usa ka tuig ug 8 ka buwan pa lang nga batang babay nga giingong may sakit nga meningococcemia niadtong Petsa 9 base sa death certificate nga gi-issue sa usa ka pribadong hospital. Tanan nga membro sa pamilya, ito alimbaya, kaya makain mo prophylactic treatment. So, kanang ang tumong lang ato, di man ito moingon nga naagibin hanggang po kasi magina na makita. Tumong lang ato managanan ang ta para ninyo. Matod sa assistant epidemiologist sa City Health, ang ayan nga ang tanang tao nga may kontak sa bata ug mga sakop sa pamilya makainom og tambal nga panagang batok sa maong sakit. Bisan ang tigbalita nga mi-cover sa istorya, apil nga gipainom sa mga taga-Department of Health. Close contact sa bata, atong prophylactic treatment. Anya na may tambal gi-provide ang City Health, kanya ikuha naman na, gi-compute naman na ni Dr. Takan, ang atong city epidemiologist, kung unsay dose. Na available na sa center. Katong mga kontak
Katong nakaduol sa bata, mo man ang instruction. Mga nakaduol. Katong nakaduwa-duwa niya. Apan ang amahan sa bata, wa matagbaw sa diagnosis sa doktor. Ako gusto lang nga, kuha nga, tagaan ko nila saktong tubag ba, nga nung unsa na siya niya, nga nung may diretso na sila kuha nga, wala misultihi. Kung ni Mingo pa, wala unta. Nataptan na unta mi, ang asawa, ang babas bata, sige kong kis, kay ni Uga. Ang apuhan sa bata daw maglisod pa sa pagdawat sa kalit kapag kamatay sa nag-inusara nila nga apo, apan miawhag sa mga silingan nga di magpaapekto sa hitabo. Di siguro ginla kay gihlantan nilang anak. Adi rigon ang apuhan. Nga mo sa pag-agi. Nga mga tao nga murag akong mabantayan nga mulikay sa paglubong, magpalayo sa lungon. Nga gisil man ta ni Dr. Saison. Hinoon giklaro sa City Health nga gamay ra ang porsyento nga posibleng doon na pa'y mataptan sa maong sakit sa naasing lugar. Jinky Bargio, News 5. Di makumpirmar ang Regional Office sa Department of Health nga Mininggo Coxemia ang namatyan sa bata nga taga Pulang Bato, Dakbayan sa Sugbo. Ubalik si Jinky Bargio. Maglisod pa pagkumpirmar ang Department of Health 7 kung meningococcemia bagayod ang gikamatyan sa 20 ka buwan pa lang nga batang babae dito sa barangay Pulang Bato niadtong Domingo. Matod sa Assistant Regional Director, clinical findings ra ang gibasihan sa doktor nga mihiling sa bata. Mas maayo matod pa kung nakuhaan og blood sample ang bata. Sa ligita ka ko ang concern kay wa man gid kay confirmatory test atong nagbuhat, pero ang diagnosis sa doktor ato most probably was only based on the clinical symptoms. Matod sa DOH, manakod ang sakit pinaagi sa pag-ubo o pag-atsi sa dunay sakit niini. Sagan mataptan sa meningococcemia, mao ang mga bata ug mga tiguang nga hinay na og resistensya. Mura mo na sa og na ay fever, unya muscle pain, dayon na rashes kanang violations, violet nga color ana. Nya og luya na gyud ng bata. Unya usay mag naana sa gamitin kay apektado man iyang brain. Nasuta kaganiha nga bag-ong abot gikan sa nasod Thailand ang igsuon sa amahan sa bata nga gihugon-hugonan sa mga mulupyo nga maoy source sa sakit. Apan ang pamilya di mutuo ini. Apan sa isgutan ng pag-cremate na lang unta sa bata, desisyon na matod pa kini sa ginikanan. Isil nga ko na kuno dayon ang tangka isil yun na para wala yung makalik sa nilubong nila yun. Depende mo kung choice sa mother, sa parents. Kuan sila dito nga ipa-cremate. Mahal ba ako ng cremation? Awhag sa DOH nga aron di mataptan ini, kanunay mo inom og tubig, inom og vitamin C, sayo matog ug mukaon og masustansyang pagkaon. Jinky Bargio, News 5.